Ay, kalami, pansit kanton sa umaga. Wabot ang itong ngaway buot ron, di gina ko tagaan. Gibinlan na lang kung isa kabok baseball, tapoy kayo manilig. Ilawan no na ako ni Be. Kalami. Magaling kang kupal ka. Ala kuya, puarag di ko nagkaukaon ng pansikanton si Damulag, pantog na di humot kaayo. Mugali kayo no, sayo pa kayo sa buntag, nagluto-luto nagpasikanton. Pangayuan ka na itong testing ko yan. Watag din na siya kuy. Matag na siya kuya, oy. Katong agi ba, kay isa rabe ka baseball tong nakatag siya. Matag lagi na ako, arago na siyang istoryahan ko, mangayo ta. Sige, basin mo may mga hatag no. Ito nga to. Oo, anong narasal mo dire? Hello, Dams! Hilos yung mata. Nagunsa naman sa mo dire. Nami dire, kay para mangaymin si mong pasikanton. Oh, mangayo idams. Sumupay pagmata na mo ba? What? Kayo pasikanton na color green. Pandong gabot, anong mong tinidor? Dibili na, nabi ako yung isa ka fishbowl ha. At least nakatilaw ka, dinlan ka na mo. Nga, kaigo rin ang isa kabok fishbowl sa kwa, manay kaabot sa kuntilaok. Pay ka nang gutom ang pagkay mi ato bing, gutom na nga o may fishbowl. Gitiming, uta ni mo nga kanang dili may gutom para dili na mo hotdon. Ay, sila na. Purera po karon gigutom ko. Oh, daghan ka ang pasit kanto, no? Nadams uy. Lami ni. Lami ayo. Dams. Tagay mi Dams bi, kami na po'y sugua. Suguon? Ay tama para makabalusad ko. Bitaw dams, buhat man po na mo kung unsay mo isugo. Tumano ninyo tanan ang sugo. Sige, katang ipasaligan ninyo dito sa kwarto ni Agi. Siligi po ninyo. Ganda ko eh. Para makaon mo ani. Pwede din makaundaan. Dili, kanya na. Pagkuman ng silig. Pagkuman ng silig, lagaw. Pastilan. Tara ko, siligin na natin. Tarungan ninyo silig ha. Dito kaysa ko eh. Kasi man, kanang atik lang kung silig di ako kaya akong liputon ko ya. Liputon ni mo si. Liputon ako to sa Damulag para magkakaon ko. Sige kuya, makati-ati yung silig diri. Tawaga ko ha. Atik-atik lang saya. Tawagon ta ka. Sige, jalas ko. Sige. Uy, naram rin na mo silig man puday. O tarungan ang siniligan ni mo para limpyo kita naon di ba? Asikan dun. Dati sa man to. Wala to. O tarungan. Asa pa si kanto niya? Kaon pa ko. Tay pa. Uy, ano ikaw may isa dira? Asa na si William? Ay, nangihidams ay. Sige, pagbalik ka to, siya na pa si Liga. Dams, ako to siyang pasiligon. Ay, kuya, manaka. Manako, nakakaon ako ko eh. Panapod. Kanapod. Uniti. Sige, dili ko silig-silig ha. Magaling kang kupal ka. Kana, kay nanam na si William di ay. Kusog po mo si Ligo. Murag anak dig trabaho bata ba? Hinlo po yung agi. Kanaong ganahan. Kaisa, nawala si Dikoy William. Ay, si Dikoy Dams. Napal man siya ipalit na tindahan. Naratay ipalit. Sige, tiwasa na diya para mauman ninyo na. Nagkakaon ka, kuy. Ay, kartang dindagana. Ginagani mo kaon. Busog kayo ko kuya ay. Tara na, lakaw naman ta, kuy. Tara naman ka. Urot na yan ako. Urot na daw. Asa naman mo? Nanakan mga bata ato. Bahala mo, ni mo kaon. Yatis mo rin anong mo sulod. Isa may nagkaon ani. Kumatao din rin. Sana po ba itong duwa ma?